Nga unang mga Oh, yeah. Higop mit sabaw. Sabaw, sabaw. tinaw. Kanang gihukara loy kay na wala pa pamahaw. Unor na siya. Murag Samsung style no, ang gilid. Nadagan din na sila. Ang kamera, papo kayo. Balik mo suka, wala kayo na. Oh, tekan kayo. Libo kayo. Ha? Bisi kentik sukado. Chip rin siya. Si Boy rin Chip siya. cook. Chip Boy. Yun to. Oh, dito ta. Ambot. Dire man to padulong. Nanas yo dire. Wala. Wapo kay view dire oh. Nanglo naman itong kwan relet. Tong nangwas lag baki gapon. Ato Alvin. Ito wapo view. Ikas. Number 6 eh, butang ni Alvin na yung kwan. 5. 5? Oh. Number 6. Lagi na sig tingog. 6 sa di lahi na nga kwan. Sanil na. Okay, nyodto na pod mi dire, palahi mi, palahi. Dam tayo yung tatay na tatay. Di man kaya mi katong hinalang. Ay, isda lang sabi. Pero na pakapin humba. Kaya pinangayo, humba, pinangayo. Pula kayo. Kain na tayo. Ano makatujuma yung tato? Iwaon ko nindol. Iwaon Ha? kinagdagan. Ha? Iwaon. Nagdagan ha. Yan eh. Ah, gabi. Ang isda, mahulot. Muna gunya pang gabi eh. Kot! Pakikot! Kaikot! Yunto kot! Yunto! Ano eh, si Alvin? Wa man. Mau nang kuha ni Gruha to. Dugay-dugay pinahuman bisa ni ba? Lagam pag pakai lagwis man kuno. Tagas. Kay kabuy luang kuan.